kahapon, ha? Kang antike, ang active cases kahapon kang COVID sa antike, nagsaka. Ha? Record ra ha, kang DOH Region 6, no? Sa the report, 860. 860. Apang balik mo kapon banwa sa report, kang Provincial Health Office kang antike, mga kabyanan, piraan da report, 728. Nagnaba, kay ang ligad pagidadlaw to, 739. Nagsaka anak ka DOH Region 6, nga record, anak ka Provincial Health Office, nagnaba. Pamangkot, diin nag-agto, ha? Ang 132 kakaso, ha? Hindi man pwede banwa nga ang record kang DOH Region 6 ginbual na tos punok saging, kundi officially bulan mo ra banwa man sa Provincial Health Office. So ka nag-report ang Provincial Health Office kahapon kang 728 active cases kang COVID, ha? Mga kabyanan, andot nga nagsaka tanaanak ka DOH Region 6. Kay wala pati record ang antike nagharabot sa 860 mo. Ha? Miadraad ko ng record, amo dyan natabo. No? Nga taas anak antike, naba pang anak Region 6, may posibilidad nga may delay of transmittal kang records. Pero ti kahapon parehas nga data, asta na rin ang Region 6. Ang ticket na naba, tidiin to nag-agto ang 132. 132 ka kaso. Nagasaligmato, mga kabyanan, ang anda report. Tisin o karon record ang sakto. Ha? Sino record ang sakto? Hay the same institution ang ginabulaan nanda ka record, dapat reconcile na rin. Storyahan tayo karon sa aton banwa nga pangalagan sa piyak nga bahin mga pinalangkat at prabati, makabulig ang bakuna sa anuman nga mga variant, alpha, beta, ha? Gamma, ha? May iba pa nga variant, apang suno sa mga eksperto, no? Mga kabyanan, baliwala gali ang rang mga bakuna tanan-tanan. Tanan-tanan na kung lambda variant ang maigo sa taho. Ha? Riyan na develop kag nag-mutate sa pungsod kang Piro. Nga kadya mga kabyanan, ang Piro, epicenter minilyon ron ka mga tao rigto ang napiktuhan, kag mga 180 plus thousand ang mga nagkaramatay. Na? Lambda variant. Istoryahan tayo karon, andot nga hindi rin pwede magtalab ang tanan-tanan nga bakuna kuno. Ha? Ngagin bakunas taho, mapa-either Pfizer, JJ, Sinovac, AstraZeneca, ha? Covax, ha? Sputnik, ha? Moderna, kag iba pa nga mga vaccine, ang hindi kuno banwa magtalab. Ang gina-produce nga antibodies kangjang mga vaccine para ipakigbato sa anuman nga variant kang COVID kag ang original nga variant or nga virus hindi na magtalab. Now, kung hindi na magtalab, kung ibinto naman kita bulong san opa naman na magwa tinuig naman, no? Istoryahan tayo karon sa aton banwa nga pangalagan sa piyak nga bahin, mga pinalangga nga mga tag paramati sa Metro Manila,
maga maga umpisar senda, ga prepararon senda sa panibag o naman banwa nga classification under ECQ. Under ECQ ha. Bangod sa pagrake kang kaso kang Delta variant sa Metro Manila. Na? Sa Metro Manila. Kauna ang original nga virus. Gamay pa lang man dya kauna sa Metro Manila. Bao, nagrapta ka nito kag rake kaso kang original nga virus, no? Sa Metro Manila. Nangin epicenter kang transmission kag nangin sentro kang kaso number 1 Metro Manila kag kaurihi lapnagron sa bilog nga pungsod kay ang tanan nga masyudad kag probinsya haros tanan nagsaraka. Ti ang karakter kanyang Delta variant mga tabianan mas dasig pagani dya maglapton sa taho compare sa original nga virus. Ti sa Manila, may dyan rin nga mga kaso kang Delta variant. Amo dya karon ang ginakahangawaan. Kakun kauna ang original nga virus, dasig ang pagrapta sa Manila. How much more ang dyang Delta variant? Mga pinalanggang at pramati. So may mga pagpati kang prediksyon ng iba nga mga health experts. Nga, hindi kuno matapos ang Septembre, kung hindi diya masolusyonan, maagman kang Metro Manila ang surge kang Delta variant, mga kabinan. Delikado niya. Delikado niya. And ginakangawaan pagid. Not only Metro Manila, kung nagrapta man kaunang original nga virus sa not only Metro Manila, kundi nangin sa outside Metro Manila kag other provinces, may posibilidad na matabo next ang pagrapta sa iba nga mga kaprobinsyahanan. Diya sa Western Visayas, pero diyan gani, na? Mga kabyanan. Nang sulog lang pamagi, agad mapakigbatuan tang Delta variant. Tura pang lambda, ha? Ha? Amo ang pagpabakuna. Kay ang baksin, haros tanan nga variant, kang COVID, makabulig. Luwas sa lambda nga nagawa naman balita, nga waay gid kunoron ti serbe ang rang nabakunahan ron, kaanuman nga brand, kung lambda virus tana ang mag-atake sa taho. Alas 8:16 sa aton banwa nga pangalagad sa palatuntunan ang sabat sa likod ka mga isyo kag ang mga balita magabalik tas dili ilamang magbuhay pagkalipas lamang kang pinaka importante nga pahibalo mga kabyanan palihog lang gid standby. Life Extension Vitamin D3 ngayon ating pakinggan si Coronel of Davao City. Actually, may ano lang ako, stage 4 breast cancer. Nag-take ako ng blood extension vitamin D3. Yung last week, tas ko natutugkan, naging okay na din yung kasi ko. Wala na yung buto-buto liver, sa last at sa spine ko. Maganda talaga yung blood extension vitamin D3. The #1 trusted brand of vitamin D3 in the Philippines. Life Extension Vitamin D3. The science of a healthier life. Para sa libre pero quality medical check-up with medical doctors, magkanto lang sa Fournier Street, Maayong mabalita sa tanan ng mga nag-aalaga sa kasapatan. Kaparehos ang manok, baboy, baka kag iban pa nga kasapatan. Kasayod bala kamo nga maiyara na nga suplemento para mapadasig ang pagtambok kag pagbukat malayo sa mga masakit ang inyong kasapatan. Yari na ang eksperto pag-abot sa suplemento. Kings Vita Plus Animal Feed Supplement. Mayara siya ng multivitamins, minerals, amino acids para madasig ang pagtambok kag malusog. Ganado sa pagkaon ng inyong kasapatan. Gani mapapawaw ka na lang. Madasig ang pag-asenso kung Kings Vita Plus Animal Feed Supplement ang gamiton mo. Ang Kings Vita Plus
mabakal sa mga masunod na poultry supply, Dija sa Banuakang Kulasi. HS Poultry Supply, Alexa Poultry Supply, Megan Poultry Supply, Hillary's Poultry Supply, Alulud Poultry Supply, Jack and Jane Poultry Supply, at sa iba pa ng mga poultry supplies, Dija sa probinsya kang Antique. Yes! Dahil nailamas mo ko, I will grant your 3 wishes. Wish ko to have a glowing skin. Second, I wish to have a whiter skin. And lastly, a younger looking skin. Aloka ka girl ha? Try mo kaya ang Glutaflex with Triple Whitening Actives. Glowing skin, whiter skin, younger looking skin. Gusto mo yun? Gusto ko yun! Flex your beauty with Beautiflex soap with triple whitening actives. Also available, Beautiflex soap with moisture magnet. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Matagal ang buhay. Sino po ito? Si Leticia Pacorpo ng Santa Elena Bula. Ma'am Letty, di ba sabi mo nakainom ka na ng ating rice coffee mix herbal coffee? Ha? Yung po ang pinakiinom ko. Kaya lang po sa ngayon, lockdown, di po ako nakakabakal. So anong naramdaman mo sa pag-inom ng rice coffee mix herbal coffee 14 in 1 plus wa Ma'am Letty? Resistensya po, maresistensya sa katawan. Halos sa pakiramdam ko ako, nawala na yata lahat ng ano ko sa katawan. Buhay na ulit. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Nagutat, gulo. Ay, tingnan ko Tensya mga boss. Relax lang. Kapiusan ka. Problema gano'y makastress o grabe ka kapoy. Usahay, magkawalagaan na sa kinabuhi o labi na sa romansa. Ayaw puro away. Ibalik ang sweetness sa relasyon. Timpla ka na. Ang Kleenex Trimax Coffee Blend. Tama ang kaini. Kung kalami na atong liini. Adunay rodyo na rosya. Na makatabang ang walang stress o fatigue. Para kusgan yung kanado gihapon sa trabaho o labing-labing. Trimax Coffee. Kusgan kayo. Tablet, partner. May ideya ka ba sa oxidants? Ang oxidants, partner, mga reactive molecules sila nga nahimo sa sulod sa lawas kag sa environment nga nagadulot reaksyon sa cellular molecules pareho sa protein, DNA kag lipids. Dili man dayon, partner, nagakinahanglan ang lawas ta sa antioxidants nga amo ang nagapangapin sa aton kontra sa mga oxidants nga maghimo sa oxidative stress. Tablet, oxidative stress kag sobra nga free radical production amo ang hindi balance nga diet. Labi na kung magpinagusto ka lang dada. Isa pa gid ang lifestyle kag dugangan pa sa hatlo kayang ko. Sus, nagaiga-iga ka na dayon mo. Tablet. Amo gani, partner, nga dapat magtumargid sang Vitron tablet kay amo ini ang nagaakto nga antioxidants ago niya ma-regulate ang mga oxidative processes sa aton lawas. Vitron tablet. Aprobado sa Food and Drug Administration. Mabakal sa mga butika. Okay, balik sa ato ba pagparagad sa palatuntunan sabat sa likod ka mga isyo kag ang mga balita. Gaymaw sa pagparagad ta ang Evergreen Herbal Capsule. Amo gid ang tumaron yung kapsula kay hindi kay kamo magblatian. Ang tanan nga sobra sa lawas kinabuhinan kag ang tanan nga kulang sa lawas kinadugangan. No? Kina-neutralize ang sobra sa lawas kundi mabuhinan toxic ra mo. Ang kulang sa lawas di mga vitamins and minerals kung kulang rin ang tanang nga parts sa lawas ta may corresponding vitamins and minerals sa kinanglanan agad makapangsyunar mayad ti kun wala rin ti mablatian lawas ta no amura ka masakit ang taho kay maman sino no Julio Cesar Tanlangit PCL President kag Antique kag bilog nga Region 6 tadlang mangimanwa kag may transparency. Gay maman sa pagpalagad ang Elas Bike Shop kung mabakal ka mo bisikleta agto tinyo sa Elas Bike Shop rigyan sa barangay Lamputang mga nami klase bisikleta gina no ja baligya diyan sa Elas Bike Shop kagamuman mga kabiyanan kay Imaw sa pagpalagad si SB Boy Alarcon gusto na may kasulayan ang pangginawi taragya sa may probinsya kang Antique. Kag si Boy Ala mabinugnuhon, mabinuligad, no? Okay? Kay maman sa pagparagad ta ang diyang si SB Mami Pilar Alosilha. Si SB Mami Pilar tandes kaya maghimo kang ordinansa regya sa banwa it kulasi limag kang kababainahan sa may Sanggunyan Bayan. Kay maman si SB Julay di Makutak, si SB Julay di Makutak
sis Bidulay, bisan ano oras lihogon mo dyan kang suguon, wala gid ka reklamo basta serbisyo publiko. Mga pinalangga nga tagpramati ang aten nga oras, mga kabyanan, alas 8:23 sa palatuntunan ang sabat sa likod kang mga isyo kag ang mga balita. Sono sa mga health expert amor diyang problema kag delikado. Ha? Karon ang ginatutukan ta nga variant, no? Amo diyang Delta variant nga panghandaan karon kang haros tanan-tanan mga pinalangga nga mga tagparamati, ha? Ginapanghandaan ron kang tanan-tanan ang Delta variant. Kay makalalaton mo. Makalalaton, kag luwas makalalaton, ha? Ano niya? Ora ko ti karoon lang nga programa pa ko. Ha? Sino raw? Talang di ka programa taken. Ora pa ko dara. Mga kabyanan, makalalaton. Ti kun makalalaton, kundi ang aten banwa nga perception nga, ha? Perception mga kabyanan, ha? Ang aten perception nga dasig ang transmission kumpara sa original nga virus. Okay. So, kung rako ang pwede malatnan, laban-laban kung hindi niya mapagar, mas rako ang madutkan mga kabyanan kang COVID. Highly transmissible mo ang Delta variant kag, ha? Kung mahina immune system mo, ha? Naga-cause of death kang taho. Kag aborya karon nga sa Metro Manila, ha? Maga-lockdown sanda rigto. Maga-lockdown sanda mga kabyanan. Kay rako ron kang kaso kang Delta variant sa Metro Manila. Ha? Bisa na makunahan ka madutkan kag Yapon. No? Madutkan kag Yapon. Hindi pa man tanan-tanan banwa, pero may pangbato ka ron. No? May pangbato ka ron. Pero hindi pa man tanan tahos Metro Manila na bakunahan din. Ha? Amo diyang delikado kay kung hina immune system mo bisan na bakunahan ka ron. Ha? Pwede man ka gyapon magseryoso imo ginabatyag kag it will lead kang imo kamatayon. Ha? Much more kung loya immune system mo wara pikaw ti bako na bakunahan. No? Amo dya ang rason nga ma-lockdown ang Metro Manila. Okay? Kay ang prediksyon kang iba nga mga eksperto nga kung nagrako gani kaso kang COVID sa Metro Manila kato nga hindi gani kung hindi gani highly transmissible ang original nga virus. How much more kung hindi kuno mapagar ang diyang Delta variant noy. So, bahal ang tsansa nga magaluntad ang surge kang COVID sa Metro Manila kag ang ginakangawaan pwede man banwa matabo sa nagkalain-lain kag sa iban nga bahin kang pungsod. Ha? Mga kabyanan, pwede man matabo sa iban nga bahin kang pungsod. Kag amo dya karon gina double time kag ginakangawaan kang tanan kag kang aten gobyerno. Sa Western Visayas may mga kaso ron gitarga. No? Pariya sa ibang nga pungsod
ang Western Visayas may nakita nga pagsaka kang mga kaso kang COVID, kag rake numero kang nagkramatay. Ha? Mga kabyanan, may mga opinion gani iba nga ginpagawa nga basi. Ha? Hay dasig pagsaka na kaso kang Delta ja wala ma-detect. Ha? Variant reblaja Delta variant reblaja basi wala ma-detect. That's why kinanglanan gid man magtuod sa kajaron nga magpatukod tatan sa Western Visayas kang Genome Center nga ginaplano itukodon sa UP Visayas. Agad madasig natin mabuol ang result kag ma-determine kung anong klase variant. Kay rugya sa Western Visayas may beta, may alpha variant ron. No? Kag may delta na. Ha? Tanan, ura pa man maubos dya, natin angkon ang diyang mga variant tanan. Pero may iba rin nga variant, nga jaran sa atin nga region. No? Igo ang Iloilo na. Ha? Kag kada probinsya may dyan rin. Sa Iloilo, grabe pagsaka kang kaso. Amo man sa probinsya kang Aklan. Suno sa DILG Regional Director, gina-consider na karon kang National IATF ang sitwasyon sa Antique bangod sa madasig nga pagsaka kang kaso kang COVID. Alas 8:30 gaimaw ang diyang si Isbirami ni Cesario kang Banwa kang Barbasa may pagulikin sa Pamuloyo na. Si Mayor Jerry Nicor kag ABC President Bobby Nicor, no? Oswag Barbasinyo. Tabilia Electronics and Repair Shop sa inged kang Barbasa Co-op tanan nga LED TV kag flat screen TV pwede na makidaan. Ha? Diyan sa Barbasa gabaton man home service. Si Papa Mike Pelber Minina kag SB member Bibok Walden Lim. Amo dyan mga SB member Katibyaw nga nagakaon ng mayad nga legislasyon na dalan sa Kuswaga Katibyaw. Omni ragya sa kulase, gabrigya tanan nga hardware items, construction materials, kompleto kag barato, banga ng stocks na direktagid sa Manila halin, diyan kamo pamaraklan sa Omni. RL Cycle Parts kung spare parts sa motor naman kinanglan nyo mga original, diyan kamo bakal sa Sentro Sur sa RL Cycle Parts. Alas 8:31, no? Magabalik tas dili lamang magbuhay pagkalipas lamang kang ira ka importante nga paybalo mga kabinan, ha? Palihog, ha? Standby. Mga sintomas ka na sa sore throat, gumikan sa bacterial o viral infections. Patukan ang mga nagpunang sintomas sa sore throat. Pag-inom o Power Cells sa labat. Power Cells sa labat. 6-in-1 herbal mixed ginger brew. Nagpuna kalamansi na iladong kombinasyon aron mapatukan ang bacterial o viral infections. Power Cells sa labat. Power Cells sa labat. Usa ka sa siya a day, siguradong hayaan ang paminaw. Okay. Tablet, partner. May ideya ka ba sa oxidants? Ang oxidants, partner, mga reactive molecules sila nga nahimo sa sulod sa lawas kag sa environment nga nagadulot reaksyon sa cellular molecules paliyo sa protein, DNA kag lipids. Dili man dayon partner nagakinahanglan ang lawas ta sa antioxidants nga amo ang nagapangapin sa aton kontra sa mga oxidants nga maghimo sa oxidative stress. Tablet, partner, ang mga factors nga nagakontribute sa oxidative stress kag sobra nga free radical production amo ang hindi balancing nga diet. Labi na kung magpinagusto ka lang dada. Isa pa gid ang lifestyle kag dugangan pa sa hatlo kayabo. Sus, nagaiga ka na dayon mo. Vitron tablet. Amo gani partner nga dapat magtumargid sa Vitron tablet kay amo ini ang nagaakto nga antioxidants ago nga ma-regulate ang mga oxidative processes sa aton lawas. Vitron tablet. Aprobado sa Food and Drug Administration. Mabakat sa mga butika. Life Extension Vitamin D3.
D3. Stay healthy, live better. Mga abyan na kay manubala ka mong halos ang tanan na selula sa bilog na lawas ng tao may ala receptors ng vitamin D. Kinahanglanon naton ang vitamin D3 supplementation. Bulig para sa proteksyon kay prevention sa nagkalain-lain ng malatian. Dan sa proper diet kay exercise. Handaan Life Extension Vitamin D3. Recommended by medical doctors. Life Extension Vitamin D3. Mamakal sa mga butika. Cholecalciferol is the generic name of Life Extension Vitamin D3. If symptoms persist, consult your Naslapay ko na man. Sige dali lang. Slapay ko wirings dalam. Okay. Okay, balik ta sa aton kapag palagad mga pinalanggang at tag paramati, no? Gaymaw ang diyang si Kapitan Victor Sorilla maghalong tagid sa COVID kag sa mga sakit nga iba pa kag magpanglimpyo ng aton palibot. Kabligya man sikat yan sa Tianggi na katanan nga poultry products sa Sentro Norte, no? Si former Isbiana Municipal Administrator Conrado Mayo basta serbisyo publiko Conrado Maayo. Mga kabinan, balik ta sa atin nga pagpalagad. No? May bag-o naman ka variant of concern. Ha? Kadyang variant of concern ta Delta, no? Variant emerigyaran ta. Mayad pa, kadya kay wara, padya ta ng abot. Ang diyang lambda sa karaka rin banwa kang mga variant. Ang mga variant niya nagakatabo niya bangad sa mutations. Ang lambda nag-originate niya sa Peru. Kag ang lambda nag-igo sa Peru kag sa South America. Minilyon rin to ang napiktuhan man kag mga 89,000 kang tao ang nagkaramatay rin. Ha? Sa lambda variant nga dya. Okay. Ang lambda variant suno sa mga health expert hindi parehas kang delta, beta, gamma, kag iba pa nga variant. Nga makabulig ang baksin, no? Kaya ang mga baksin nga dya, nagaproduce dya kang body armies, no? Agad ibatuan ang virus. So, kung baga, makabuligid ang mga baksin nga sa ibang variant. Pero ang masubo, noy, suno sa mga health expert, kung lambda variant ang mag-igo tanakunuran sa tao, bali wara rin ang tanan-tanan nga ginbakuna. Hindi katalab, mga kabyanan, ang baksin. Wara itserbe ang ginproduce kang baksin nga mga body armies. Kung sa istorya taga pabageng lang noy, kun baga may shield, ha? Ang nasambitan nga lambda variant. Sos Maria Josep, kung amo dya mag-igo, ha? Sakit gid nga kamaturan dya. Kaya na una, wala pati available nga baksin regya kaya. Diya wala pati nag-abot sa Pilipinas, ha? Pariya sa ibang mga variant na kauna, kung kadiwit, wala pati nagsalad. Kag, igo manan gali, nagsalad rin. Ura, saan dati mas statement, nga panibag-ogin pagwa, ha? Kaya man nakasalad rin. Igo manan, ura, dagli mabantahi, sala informasyon da. Ha? Mga pilangga. Atag para matinunahan ka virus salad. Tunahan ka virus salad sa Pilipinas. Ang pronouncement ka diyo, it's kagirabantayan na rin ko, no? Ang tanan nga border kag airport kag may travel advisory pasanda. Ngagin pagwa na te kon makasalad te ura pa dyan ang lambda variant.
Pero pangamuyot lang hindi kasulod. Gari ang tanan man nga mga variant, mga kabyanan kakasulod eh. Ha? As long as may airport, may seaport, kag nakasaka na og ang tao, ha? Pwede banwa nga matabo, carrier sanda kang virus, kag magalapnag sa sangka lugar. Okay. Di kung sa South America, ang rigtoron riya, tiradaan rin kang taho, ha? Tiradaan ka mga Pinoy ang rigto sa South America nga openly naga-uli. Ay ang South America, dyan kara ang Peru, dyan kara ang Brazil, dyan kara ang Paraguay, Uruguay na mga Argentina, blang nga mga pinalanggang at mating ang pungsod. Ha? South America riya. Now, ang Lambda variant, amo dya makabig nga king kaghari kang tanan nga variant. Yamakon ti mo banwa nga hindi magtalab ang tanan-tanan rin nga baksin mo. Bisan na baksinan na naturukan ka J&J, ka Moderna, Sinovac, AstraZeneca, Pfizer, Sputnik B, Covax, ano pa nga mga baksin riya, hindi makatalab gapabagang lang ang virus sa ginaproduce nga body armies kang rang mga bakuna nga ginturok karon sa taho. Ha? So balik naman tas puno. Tanoy mo, o naman kang aton kalibutan, kang aton nga mga scientist around the world. Ti matuon naman. Kag mahimo naman kang bag-o nga baksin. Ha? Mahimo naman kang bag-o nga baksin. Ginamuha lang kita kang virus dyan, no? Now, ragya nagapamangkutanay taran. Yang available nga vaccine nga ginapturok ta para lang dya sa mga available nga may dyan nga virus lad o kung ano man nga virus o kung variant. Pwede ra kabulig pa. Pamiuon ta lang hindi ta masadlan banwa kang Lambda virus or variant sa atin nga pungsod. Ha? Mga kabyanan. Pero ti kunura pag imanti vaccine, ano himuon ta? Ha? Tudi, tumar kita ka mga bulong nga antiviral, kag immune system booster, kag antiviral. Luwas nga ginaboost ng inyong immune system, antiviral pa. Noy the best, tatlok bilog. Ha? Antiviral. Iba, may antiviral pa iba. Ha? Pero, diyang tatlo nga dyan, pwede rin dyan. Kasbi, kung may magsulad nga virus kanimo, taas immune system mo, kung magsulad Lambda, pwede na dyan guro iguon. Kaya mo lang dyan mga tanam nga pwerte ang antiviral property mo. Bayabas dahon, bayabas plaran. Tapos lagundi, kag, laktan nyo ka turmeric. Pwede na makabulig, tinas taho. Balik ta sa ginimo kang Ginoo, mga kabyanan. No? Kung gusto, tagid nga maglawid, kag mabuhi, hindi pagtak-i nga amora himo onyo adlaw-adlaw, at least may pananggalang kamo. Kung Lambda virus ron ang mag-atake, mga kabyanan sa urihi, wala taman kinapangayo kung matabo lang nga makasulad man sa aton kadya nga pungsod. Ay, gahawas, ginawa ako magbalita ka, puro virus aga hapon kag igma. Mga kabyanan, alas 8:42 sa atin nga pagbaragan. Partner, may ideya ka ba sa oxidants? Ang oxidants, partner, mga reactive molecules sila nga nahimo sa sulod sa lawas kag sa environment nga nagadulot reaction sa cellular molecules pareho sang protein, DNA kag lipids. Dili man dayon, partner, nagakinahanglan ang lawas ta sang antioxidants nga amo ang gapangapin sa aton kontra sa mga oxidants nga maghimo sang oxidative stress. Tablet, partner, ang mga factors nga nag-contribute sa oxidative stress kag sobra nga free radical production amo ang hindi balanseng nga diet. Labi na kung
magpinagusto ka lang dakdak? Isa pa gid ang lifestyle kag dugangan pa sang hatlo kaya po. Sus, nagaiga-iga ka na dayon mo. Vitron tablet. Amo gani partner nga dapat magtumargid sang Vitron tablet kay amo ini ang nagaakto nga antioxidants. Ang ma-regulate ang mga oxidative processes sa aton lawas. Vitron tablet. Aprobado sa Food and Drug Administration. Mabakan sa mga butika. Ano na ang pinakabago at epektibo na herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule. Nagalimpyo, nagapabakod, kag nagabalansi sa mga sistema sa aton lawas. Bilang isa ka empleyado, nabatsagan ko ang kakapoy kag permistress sa kadamo sang trabaho. Pero sugod sang pagtumar ko sang Evergreen Herbal Capsule, aktibo kag mapagsik ang lawas ko. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa Doc Hico Alternative and Health Food Sector, San Jose Antique, kag mga parmasya ng mga butika malapit sa inyong lugar. Health is a relationship between you and your body. A healthy reminder from Life Extension Vitamin D3. Recommended by medical doctors. Life Extension Vitamin D3. Stay healthy, live better. Available in all leading drugstores near you. Hi, I'm Dr. Michael Smith. I'm a medical doctor and senior health scientist of the Life Extension Foundation, USA. Many studies have shown that optimized vitamin D level may slash our risk of cancer development, especially breast, colon, prostate, and other types of cancer. Life Extension Vitamin D3 may also help us to regulate our sugar level and may also have benefits for the prevention of cardiovascular disease. I personally recommend a daily supplementation of Life Extension Vitamin D3 for everybody. This is the practical and wise way to protect our health from diseases like cancer, heart disease, diabetes, and a lot of other health conditions. Life Extension Vitamin D3. Stay healthy, live better. Cholecalciferol is the generic name of Life Extension Vitamin D3. If symptoms persist, consult your doctor. Maayong nga balita sa tanan ng mga nag-aalaga sa kasapatan. Kaparehas ang manok, baboy, baka kag iban pa nga kasapatan. Kasayod bala kamo nga pariyara na nga suplemento para mapadasig ang pagtambok kag pagbukat malayo sa mga masakit ang inyong kasapatan. Yari na ang eksperto pag-abot sa suplemento. King's VitaPlus Animal Feed Supplement. Mayara siya ng multivitamins, minerals, amino acids para madasig ang pagtambok kag malusog. Ganado sa pagkaon ng inyong kasapatan. Gani mapapawaw ka na lang. Madasig ang pag-asenso kung King's VitaPlus Animal Feed Supplement ang gamiton mo. King's VitaPlus mabakal sa mga masunod na poultry supply diya sa Banwakang Kulasi. HS Poultry Supply, Alexa Poultry Supply, Megan Poultry Supply, Hillary's Poultry Supply, Alulod Poultry Supply, Jack and Jane Poultry Supply, at sa iba pa ang mga poultry supplies diya sa probinsya kang Antique. Oras pa naman sa atin nga pagpangalagad alas 8:46, no? Ga imaw sa atin nga pagpangalagad ang Wisam Electronics and Repair. Taragyan sa unahan kang patio ho, simenteryo diyan sa Sentro Sur kung magpasanusi ka mo sa tuo nga bahin banwa kang karsada, no? Feedback ta. Okay. Ang Wisam tanan nga ampli pwede kidaanan, washing machine, TV, refrigerator, bay kung refrigerator, no? I-improve pag ang inyo ampli, speaker, gariwine, no? Tanan nga mga repairan dyan, makid-andagid dyan sa may Wisam Electronic Repair Shop sa Sentro Sur. Unahan lagi kapatyo, sa tuwa nga bay kakarsada kung magpasor ka mo nga direksyon. Ngaymaw ang Julius Paint Trading. Kung pinta naman kinanglan nyo, agto ka mo sa Julius Paint Trading, kumplito gid mga kalidad, klase pinta. Kag kung gusto nyo naman patimpla kang kolor nga masunod gid ni Migo Julius, regyan ka mo agto, no? Masunod gid ang kolor. Oh, ti kampiyon gid eh. Kaga mo man si Tolbinja sa Sign Advertising Incorporated. Naga-print ka tanan nga printing materials ninyo. Tarpaulin, t-shirt printing, mag-printing, invitation, stickers, na kompleto dyan, ha. Si Carl Noel Buaya sa Carl Agribit Supply sa Tubang kang Antico, nagakoon may dyan sa Dabligya mga damog kababoy lain-lain nga brand. Barato. Kag mga bubod kang manok.
Kang subong man, mga kabyanan, rigyan man kapamatsoy kamo. Oh, yang tunin nyo dyan. Si Dadang ang tunin nyo kung magpa-deliver kamo, kang baras. Dyan sa perdahan kang series ni Migota Bubilim, no? Sa Barbasa naman, ang Nils Construction Supply, tanan nga sizes kang baras, rigto man mabakal. Pwede man kamo agto kay Neil Dakila sa Barangay Biri, Barbasa, Antique, no? Gaymaw man, sa pagpangalagad ta, ang tumandak marketing tanang machineries, generators, kag mga gamit sa panguma pangisda, dyan mabakal gid sa Sentro Norte sa highway gid. Mr. and Mrs. Lunibic Picasso, amo ang tag-iya. Now, mga kabyanan, gaymaw man ang Miracle Oil, Roming Antonius Miracle Oil. Kundi tanan nga katubo lawas gabana gaparnakit nabatyagan nyo tanan katubo lawas mapakatel mapapila sa ora ti ora gitikon ti palso maayad no yung katubo bisan ga bukol no garabok kadya ang mabenepisyo kun imnon nyo ti kung may problema kumusulod kidney stone buol na mo UTI mga kabyanan uric acid grabe tanan nga free radicals bulan na sa sulod gamos on dugo ka gusto ka dugo na dehydrate ka dasig dura lagi sakit pusong mo mapurnada hospital mo may anti-cancer property rin dya ang colon ang tumor matunaw na kaya na tunawan assist no kang prostate breast kag imni nyo lang kag na proteksyonan lagi lang inyo nga lungs guwapo dyan ba no raka mabuol na nga mga ginabatyang ninyo raka nagatestimony tutuod tara testimony da pati sapat pwede man magamit raka nagagamit dyan no Karuming Antonius Miracle Oil no okay gaymaw sa nag-upload gawarin gamay ang anak niya sa bot pero okay man no nag-upload bangod no grabe ang properties kara para makapatay kang virus. Tanan nga kagaw bla. No? Kita mo sakit pusong mo, may mga kagaw, may mga bakterya sa sulod. Gadura dayon sakit pusong mo nga iba. Gusto ro magpa-admit gahimos rek bayo da. Hindi mo rasa na. Dasig pa namang pikto katurugan ka lang. Kagaw patay na. Amor nag-upload. Makabulig man dyan sa COVID. No? Kunura pa man kamo na bakunahan. Kag may immune system booster property na ginapabasko ang inyo immune system. Kita mo na gani nga kaiba dyan nga kuon nga kuna mo itumaran ko pero may lang nga pamalo ako na. Oras sa atin nga pagpangalagad kapin mo kong banyos pagid. Alas 8:51 sa nabilin nga ginitlak atin nga pagpangalagad talakayon tayo banwa kay sa record mga kabyanan sa record kang DOH Region 6 haros tanan nga probinsya kag lugar sa Western Visayas may nakitaan nga pagsaka kag ang Western Visayas everyday padara ka record naga-relay kang information sa sentro sa DOH rito sa Metro Manila nga sa Region 6 amo dia ang active cases composed of pira ka cities kag pira ka provinces no diang ga report man rito banwa sa region sa DOH region ang mga provincial health offices ka mga probinsya kahapon no si Captain Alamo si Captain Alamo dyan sa broadcast sa Facebook live ko nag-message gid believe gid man ko sa Miracle Oil mo pre very effective gintawaan ko dyan kato si Captain Alamo sang kalapad amay kung diin na dyan ginagamit diri si Captain Alamo di ba sa Iloilo karon sir gindara na gito Miracle Oil mo si Captain Alamo taga Iloilo dyan mo Chief of Police kang sa Colasi PNP. Kadya lang kita na nakapanaw, no? Nag-schooling.
basi makita ay patas perkadlaw man kana kanakaran makita ay makita sir no. Ha? Dayon nag-message kanakan believe gid man ako sa miracle oil mo pre. Very effective. Kung imnon nyo, hindi nyo lang tanapag baliha ang sabor. Inam ka ni muk miski nga pait, di ba sir? Ha? Inam ka muk mutso, pait, pagwarom. Oh. Now, mga kabiyanan, din magto ipik na rakon sige mo ginam, gaba, lawas ta ka, mga ginabisyota mo, gasupot man ang ipiktos lawas ta, pero kalalatan ginadarana, sa adlaw-adlaw tang bisyo, supot man mo. Igo manaan mo blatianan karengli, na? Te kapin para hay urak tanat kontra chimpora bulong paran. Ti sa sige kung gagamit ka di magto blatian mo man. Now, amo dya mga pinalangga nga mga tagparamati ay ha. Balik sa topikota no, may 6 minutes ta. Ang record kahapon kang DOH Region 6. DOH Region 6 nga active cases as of yesterday, August 4. 860 active cases yesterday. Ang na-record kang DOH sa ang anak kay iba nga probinsya to may record man sanda, no? Gin-report man anda. Naginturok tang record kang Provincial Health Office. Rogya Santike, kahapon mga kabyanan, the same date, no? August 4, 728 ang kaso kang aton kang Provincial Health Office na record. Now, ang pamangkot ta, sino dya kanya record ang tuod, kag sino ang record sala. Ha? Mga kabyanan, okay lang kung naba ang anak ka DOH gin-report. Ha? Nga kaso, daw hindi tagwa mabahala. No? Naba, lasbi ka August 4 kahapon. Ang anabi ka province of Antique report, pinagi sa PHO, Provincial Health Office, ang anda report kapon. Taas ron. May posibilidad nga kung nag-report kapon ang region, naba pa, ura priyas ang anda figure, di ba? Ura magpriyas. May posibilidad nga ang taas nga record kang Antique, ura pa matransmit sa region, that's why ang region naba. Ang problema, kang record ka region, mas taas kumparar sa record kang province. Nga Provincial Health Office. Yang pamangkot ko diin na nagbuol ang region to. Kang anda banwa nga record. Hayang aton pagkamaan, ang record nga tanan gina-forward sa regional office kang DOH, nagahalin ra sa Provincial Health Office kang sangka probinsya. Why? How come natabo riya? Nga ang record kang region, ang kaso na nagtaas kaso kang COVID sa Antique, ang record na to 860, andot ang anak Antique nagnaba nangin 728 na lamang. Hayligad pagid adlaw ra 734 mong nagnaba. Ha? Diin ang sundon ta nga balita ang report ng DOH Region 6 na nagsaka o kung ang report ng Provincial Health Office nga nagnaba. Ha? May pagsaligma to, mga kabyanan. Kag hindi ta pwede man bihambalan nga sala ang record kang provincial kang Regional Office 6 nga record. Hay na una, ang Provincial Health Office kang Antique, mga kabyanan, ha? Amo to raga forward kang anda nga result kang natali kung pira ang active cases kang kaso kang COVID sa Antique. Warara ti ibag na bulan nga record ang DOH kundi ang Provincial Health Office natin dugya. Ha? Kung amo, diin nag-agto ang 132 ka kaso. Gin may inusan yung 132. Ha? Amo riya makabiyanan ang problema karon. Nagasaligma to ang inyo nga mga records. My goodness. Ha? Ay man. Ang punto ta, i-report ang insakto nga figure. Ha? I-report ang insakto nga figure. Ha? Kag, hindi man ta pwede nga naghimo-himo lang Region 6 nga na report ay jara gaharalin ang report
sa Antique kung ano to gina-forward ninyo. Alas 8:58, waay rin tabanwa ti panahon. Sa atin nga pagpangalagad, sa nabilin nga 2 minutos, ga imawas pagpangalagad ta, ang Gimartibals Litson Manok and Concrete Products sa punta tulay dyan, no? Kung magbakal kamo siminto nga bangko kag lamisa dyan kamo agto, kag litson manok, may litson manok masad dyan barbecue, kag limpo, no? Kag subong man makabiyanan, ang Dudoy Li Bakery, Dudoy Li Pizza Restaurant, kag Dudoy Li Construction Supply sa Banwa kasi Basti, unahan lang gid mga kabiyanan, kang public market, kang si Basti, ginapanagyan ni Christopher Barona, bata ni former Mayor Bantog Barona, mga kaabyanan. Diyan man mabakal mga hardware items kag tamburong. Gaimaw sa aton banwa nga pangalagad ang diyang satellite ni Migo Taboy si Diyoso. Para nami reception kang TV nyo sinyo balay, patakad kamo satellite dyan, no? Ha? Kay Migo Boysi sa Kulasi Hub. Migo, good morning. Panamyaw lang kami. Pirmi sa baybaya. Pirmi, gid ka pamati. Kang imo programa, salamat. Gid, Migo mo gayo. Ya. Sa sumugat pamilya dyan, good morning. Gaymaw sa pagpangalagad taman. Mga kabyanan, ang Stronghold Insurance Company, Kulasi Branch sinang Susan Tamba. Kag Mills and Paul Internet Cafe, atubang kang Shiny Star. Kung magbakal kamo dyan, kag mag-abel kang serbisyo, parehas kang photocopy, encoding, scanning, laminate, abay magpa-ID niya kamo agto. Sa kadyano'y ginapanami ang Grand Bakiro. Ang Grand Bakiro, bla, sa barangay Kamansihan. Ginapanami, gid, no? Ang Grand Bakiro, para kung mag-open, kundi pwede nyo gid masyaran to. Ginapanagyan ni Ma'am Juan Lisel Alohipan de los Reyes. Ang Grand Bakiro. Diyan sa tubangan kang barangay hall sa Kamansihan, may Miracle Oil ta diyan. Kag Ragyan sa may Bitadto Norte sa kay former kapitan Magsico, no? Sa Toto Pio Store, no? Migo, good morning. Panamyaw kami permi dahil lang may bag-o diyan nga nadura. Okay. Sige. Wala panahon. Alas 9 din punto sa ating pagpangalagad. Ha? Ako dya si Roming Antonio. Nagapasalamat gid sa inyo banwa nga pagpamati. Mayad gid nga aga, probinsya kang Antique.